Mayong adlaw ka natong tanan. Labi na diri sa tanang mga followers nato din sa kuan Cebu, usa bang mga parte sa lugar sa tuang Pilipinas. Ni ako karon din sa Purok 3, Purok 3 Sudlon sa Katarman, Cordova, Cebu para atong saksihan ang usa ka kalihukan nga dimugna nin usa ka kuan higala. Mao ang Chinelas Giving Gift. Nakataghatag pa man gid oy, makapanyambid gyud aning kuan ani nga buhat. Makapangambid gyud oy kumusaksi kag kuan kanang mga ani nga buhat ba. Kay simple ra man ta siya nga buhat pero makahatag man kalipay sa mga bata, labi na sa mga gagmay pang mga bata o sa mga kabatan-unan karon para malayo sila sa mga bad nga mga elemento. Usa pa sad para ila sa gini ang Pasko. Ato silang katilawon og kanang nindot nga Pasko ug dili sila makalimot ba. Dili na natudugayon mo ato naging interviewon ang nagbugna ni ining kalihukan dinhi sa Purok 3 ang Chinelas Gift Giving. Ato lagi siya interview kay kapon lagi kayo yung bakbak. Ganahan lagi siya putubag sa mga pagutana. Nanato lagi niya bakbak, ganahan lagi siya. Hi Dax, maayong hapon. Katawa ko ka. Maayong hapon. Bye-bye. Nakapawatan Dax kanang kuan man no Chinelas Gift Giving. Pila naman ni katuig nimo gibuhat Dax? Ikaduha na ako karon ng tuiga pag pangatag og chinilas last year 2021 after nagtubit. Ikaduha ron. O unya Dax kanang unsa man ni kanang kaugalingon ning gasto or na kay mga sponsor ani? Naay mga sponsor, daghang kay sponsor ani gikan sa lain lugar. Taga Gawas, napoy taga somewhere in Luzon, napoy mga taga Cebu, taga Bacolod. Lahi nga mga personality ang nihatag og donation in cash para sa pagpalit sa chinilas. Random lang siya Dax niya. Unsa man ni siya Dax kanang ang imong pagpanghataw og chinilas kanang naani siya plano in the future? Kanang pagkapolitiko diri sa kuan Katarman. Unsa man ni? Walay plano. Walay plano. Kuan na diri siya. Atang ito problema. Lingaw-lingaw ra ni para kanang Christmas gift ba? Christmas gift sa mga sa mga katawhan diri sa akong gituyan. May na lang may nungduman tanila. Kay nung sa iniguan na ta diri. Ano tigwatag chinilas. Kada gid inana no? Ano di ka mo kahaya nga pagkapalong. Unya Dax kanang sure jud ka ni nga mga bata gyud musuot ani mga chinilas or panghipuson na rin mga ginikanan. Mga bata gid nung unang magsuluban ng chinilas. Unya Dax kanang mga pila man ka tao ang matagaan ron aning kuan inyong mga chinilas. More than 500 mga ang na-purchase din ako nga pairs of chinilas kay 516 pairs. That's more than 42 or 48 dozens na yata. Na wala ra ta malkansi ani. Wala ra pag noon kay daghan ako nag-sponsor. Salamat kay sa mga nag-sponsor sa kuan kalihukan ni ining Chinelas Gift Giving. Kung unya Dax kanang unsa man ni kanang nakaplano ani mga bata pa ismilahon in the future? Wala na sa plano ko chinilas gid ta kutob. Murag lisod na pa silahon. O mara to Dax, salamat kayo sa imong time. O tagaan pa unta kag kanang 100 years pa nga kuan kinabuhi. Basig din ako ganahan ng 100. Oy, basig sunod ani kay sandal na. Di pangyamid ko no Dax di ala. Unsa pagyamid oy?
Daghang salamat sa mga sponsors, sa mga contributors ini Chinilas Gift Giving. Sa mga gustong mo donate, palihog lang i-contact ni Dexter sa Molde or sa akong Facebook page para sa sunod na kalihukan o sunod tuig Disyembre 2023. Daghang salamat kaayo sa inyong walay bukas na pagsuporta. Hatagan pa unta kamo 100 years sa atong mga bawo. Daghang salamat. And that's it. Sa sunod na pod mga kayamid, ingat!